Ang tao kuno mga kaigsuonan wala gigahom nga mag-usab sa iyang kaugalingon. Ang dalan sa maong tao dili gid pataas paingon sa langit, kun dili paubos paingon sa impierno. Satanic. Christ is our only hope. This is the problem. Mao ni ang problema mga kagalaan kay nganuman dunay balaod, dunay paghukom, apan mga kagalaan walay usa nato nga matarong kay ang tanan makasasala. Ang atong pulong, ang atong una-una, ang atong kasing-kasing makasalanan. Kay makasasala man problema kay na mga kagalaan because there is a standard of righteousness, but the problem is nagkalayo ta gikan sa estandarte mga kagalaan.